ang balaan nga kasulatan itugas sa tawhan aron mahibalo sa sugo sa Ginoo sa hapit na siya mukayat sa langit tinun-an gisugo niya panlakaw kamo isang yaw ang tulong ko karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman bisan tamayong tao di ay biyayong sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon daghang kalisdanan atong higsugatan apan siya magauban hangtod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman kung sa tumanong ka ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya kapit na hukman ang kalibutan na magmadasigon kita aron di paningan sa dugok sa katawhan karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyo tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our home. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our home.
usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami magapasalamat kanimo bagahatag mga pagdaig. Angay ka nga pagadaygon hibayaon ug alagaron, ikaw ang Dios nga mahimong hari sa among mga kinabuhi. Tuguti nga magpanalangin ka ni ini nga programa nga unta ang tanan nga mga nagapaminaw. Imo Ginoo nga panalanginan nga mahangpan masabtan nila ang imong mga pulong ug tuguti nga ang imong pulong imo Ginoo nga imong tabangan ang naminaw nga makapabag-o ug makapausab kini sa ilang mga kinabuhi. Tawaga sila nga magapangalaga diha kanimo, kini among ipangayo pagadawaton tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapay, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo ug dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga kaigsunan o mga kaigalaan, sama sa naandan ato nga sa di pa tamuad to sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan o pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Hello, maayong udto sir, hapit na ko mag-expire. Unya ang akong balance 3 na lang ni. Mag-text lang ko daan kanunay ni nga nagsunod sa inyo nga programa. Amo gid kanunay nga gina take note ang inyong nga mga sitas nga gihatag sa kahanginan, og salamat kaayo sir sa imong gisaad nga padad-an nimo og Bible. Mo update lang unya mi sa imo og moabot na ang imong ipadala nga Bible. Okay, kanana ang brother Leo, ang Bible mga Martes paninako ikapadala, no, ipa-LBC nimo sa imo unya aya lang og kabalaka mahitungod sa kuan ani sa shipping tungod kay naa na may nipasalig mahitungod ani. So ingon ini ang mga butang pagpakiglabot sa uban nato nga mga kaigsunan sa buluhaton sa Ginoo nga ingon ini bisag maulaning matang sa ilang mahimo pero kalipay na diha sa tubangan sa Ginoo. So ako lang ka nga i-update unya di ana mari ang imuhang address, no, unya ako ra unya ka brother Leo nga chatan or tiksan, no, og makuha na ang Bible din ha. Okay, salamat kayo, salamat po nga inyong take note ang mga bersikulo diri nga ato nga gipanghisgutan sa kahinan. So kung maabot na unya diha ang Bible, ubay-ubay ka naman gid ka di ay diha og na take note, kana imo gina nga kuanon permi, imo gina nga imo na nga tan-aw diha sa Biblia, no? Tan-aw nimo na sa Biblia kana mga teksto nga imo nga na take note dinhi sa ato nga programa. Unya ayaw kabalaka, normal ra na brother Leo nga og kinsay na kuan na assign sa inyong lokal, natural na nga naay mo bisita kanang gitawag og dalaw. Normal na nila nga mga gimbuhaton kay kunwari sila ang magbalantay sa mga karnero. Apan si Kristo nang hunaw na mismo nga kamo dili mutuo kanako kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero. Paningkamot brother Leo,
uban sa tabang sa Ginoo nga mahiuban ka sa mga karniro nga iya ni Kristo. Okay, ni atatay basahon. Hello, good PM. Bisan di ka text sa inyo, maminaw man ni kada gabi sa Jesus is our hope, kay usahay mawa ang amo signal. Magpataod na gani ni og antina para makasignal ni diri. Hinaot ang Dios, magpanalangin sa maong nga programa. God bless. Okay, kang ate nati insinso ni ate. Salamat nga wala gid mo mubulag sa pagpaminaw dinhi sa ato nga programa. Kumusta na mo diha ni Kuya Jose o sa tibuok nimo nga pamilya unya? Sure, murag na ako mabasa sa imuhang gi-text tungo sa kadaghan nga text. Gitrace nako kaganina na kay text nga matud pa nimo, happy birthday to me, no? Belated happy birthday ate, 84 years old ka na. Glory to God nga naghatag siya ni anang kuan kana na ang gidak-ununa sa imo nga pangidaron. So dili ra gyud mo magbiya o magligas sa edad sa akong mama. So salamat ate, ang Dios magapanalangin kaninyo. Well, niya patay basahon. Kumusta man sir? Wala gyud update katong pagpanghagad ning Lito Amit og debate sa imo. Madayon to 99.9.5% dili na madayon. Kabalumog nga no, una, wa ni kabangkaagan og debate. Pangalawa, wala ni tuguti sa ilang mga tagdumala. Ang iya ani pulos lang garapalan, gara-gara mo nang ayaw na mo pagkuan ana, ayaw na mo paglaom ana kay kanana ang iya ani papansin raman. Papansin ra. Nya di madoni siya gusto publiko. Manawag sa cellphone, ni mo kalit og ingon nga negative side siya. Wa sa kibaw kung sa rules negative side. Wa pagani mahanay ang ihang tema, magpili na siyang negative siya. Okay, niya pa itong basahon. Dungog naman ko ana sir ni anang Abraham Uril. Di ba nga kana siya sa una maumana ang dito sa Sikihor nga nag-atubang og si Pastor James Rubrico. At okay, dili hinuon gyud ko kaayo ko an adto kay wa man gyud ko katambong pod, pero kinis Abraham Urel supalpal na gud ni wa naman ug nahinomdom pa ni siya katong amo ang circumference sa mga itong grupo sa una makadlaw nya daghan gyud kayo nga membro ato ambot nganong naputol to sa nag-organize adto. Nya daghan gyud kay mamati na to. Ang iyang tapiko mahitungod sa cross. Ipaabot kanang tagabayawan diha kay tagabayawan manis Abraham Uril, ipaabot ninyo ingna nga sa unsang bahina na baglos o nalampurnas ka niya nang imong pagtulun-an sa cross. Nya karon mo gara-gara na pod, siguro nakalimot na. Medyo nakuha na siguro ang iyang pangos adtong panahon na kay gipangkataw-an maging sa maayo adtong panahon na gyud. Pero base ba og wa na pud ni uwo ni Abraham Uril, magsige na pog pamahit sa mga pastor, mga hagits, mga liman, mga theology, mga debater unya bisag unsa na iyang hunahuna kay pagtuon niya nga siya ra gikamao, siya ra insakto. Mana nga ipaabot sa kang Abraham Uril kamo dihang tagabayawan ni Gross. Gihulat ko na siya, gidawat ko na ang iyang panghagit og debate kay base og nakalimot na siya kay dugay-dugay naman sadto. Last text nga akong basahon. Okay. Sa inyo nga programa kanunay ni nga gisunod sa kadaghanan diri sa amo. Ug unya mabahin man ang pamilya kay naa naman hinuoy musupak
sa ginikanan kay naa na may dili kaunon. Ang inahan maghikay pero mabahin na kay di naman naa may anak nga di naman mukaon sa giluto sa inahan. Okay. Sabta na lang ninyo, simple ra gid kaayo na. Basta moabot na gani diha sa pamilya nga naay magsunod sa kabubuton sa Ginoo, unya ang uban diha dili mo nang mabahin gyud. Mo na nga piliin na lang ninyo asa mo sa mosunod mo o sa mosupak. Well, si Brother Libby sa dili pa mag-iban o pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili usa diha ang atong monitor. Okay, daghang salamat Brother John. So mayong gabi sa tanan atong mga kahigalaan nga naglantaw karon nakig-uban sa atong programa. Unya makahimo na mahigalas pagpadangat og mga mensahe niya si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi Brother John, Kuya Libby, og sa mga naminaw karon. God bless. So mayong gabi Brother Ronilo. Niapod si Edward Jenny Reyes. Okay, ato ning basahon ang iyang mensahe. Mayong gabi sa tanan naminaw watching her. Kaman Silis Davao del Sur, no? Kaman Silis. Magkapareha na. Kaman Silis Davao del Sur, nakaanha mo sa das, ana dong dapita dong sa Kaman Silis, lahos na ngadto sa Kabangkalan, no? Unya kumusta na lang sa tanan dinha. Okay, niasad si Brother Ronilo, maayong gabi Brother John, Kuya Libby, og sa mga naminaw karon, God bless. Anya ato pong nakita si Brother Jeffrey Arrogante. Mayong gabi sa tanan. Niyasad si Brother Elmodam Flores. Good PM ninyong duha, mga Brad John, Brad Libby. Og sa tanang nagsunod, sa atong programa. God bless sa tanan. Okay, Brother Godam, salamat. Unya ipangumusta ko sa staff Aguinaldo SDA Church diha sa Toboso. Musta ko sa mga taga-Nili family, lalo na kay Brother Basyang, no? Maintaw na maanha ko diha mo sakripisyo paggamit sa sakyanan nga ihatod ko dito sa port. Kumusta na lang mong tanan diha? Kiniasad si Brother Joseph Kimno, maayong gabi usab diha kaninyo sir, Brother Isaw, og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live diha di amidiri ni Brad Joel Sino sir sa ilang sister Amelia, Brad Alan og dia na pudmi nakapanihapon kay gilutuan o giandaman jud mi nila og para panihapon manihapon taninyo sir. Salamat sa pagbasa. God bless. Okay, salamat dong Joseph. Unya akong ipabati sa kahanginan ang pagpasalamat sa tagbalay nga nag-atiman sa inyo ila pugid na nga ginahuna nga ng Bible study mo. Unya sa ana lang nga paagi mapakita nila ilang ma-express ang ilang hapod nga role, ang ilang gugma sa pag-atiman sa nagdalas pulong sa Dios. Nya salamat kayo. So hinaot pa nga panalanginan pagginmos Ginoog dugang pa. Sila na ni kuan Sister Amalia Bisabilia. Ato na atong sa kuan maghapon ni sila sa Bisabilia sa radyo ra maghapon na, no? Nya Brother Alan nasa Bisabilia din na sa Argawanon, dati maning iglesia ni Manalo, nag-agi ni Diakonisa diha sa iglesia. Unya sukad gid po hinoon nga nag-pandemic wa na gid mi magkita ni kanana ang ani nila hope nga maanha ko sa Sunrim Church makita nako ni siya kay bukid-bukid maning ila dugay-dugay sa gid po hinoon nako. So Ate Patring, kumusta Ate Patring? Dugay-dugay sa gid hinoon nako naning balik-balik unya kay naamang gipod lagi sila gimbuhaton gud. Unya usahay ma-failure nga mong schedules Bible study, but the end na kadawat ragid sa bautismo. At kini asad si Sister Lynn of Keria. So maayong gabi ni mo Sister.
Anya niya siya minsay, good evening mga brother, Kuya John o Brad Libby, amping kamo permi sa inyong trabaho. Watching from Kinatarkan, God bless. So maayong gabi Sterling, o ginaot pa ang Dios magapanalangin usab kanimo o kaninon tanan sa Kinatarkan Island. Okay, arita sa pikas nga screen ato ning tan-awon mga higala ang mga kaigsunan o maghigalaan nato nga nag-like o nag-heart sa ato nga tulumanon. Kinia si Sir Jason Ponay. Niya po nakiguban nato si Sir Jerome Patagnan, JP Advent. May gawin mo siya. Sir. Salamat sir. Wala gid mi lain nga kaduulan o kasumbungan nga amo nga kuha mo pag-ampo ra gid ang among gihimo para sa inyo ha unya ang Ginoo uban nimo o sa imong panimalay. Okay, belated happy birthday Sir Jerome. Sir, God birthday bless ko you. sa imong birthday sir. Natong Bernice Monsieur to kuno ako na sayo. Mo ba? Sorry sir, wa jud ko ka birthday mo kay wa man ko kay ba pero better late than never man ko no. Happy birthday. Kanan nga belated happy birthday. Okay, ato ni tanaw niya pagyod si Oliver Kin Gijen. Niya pod si Riselda Ihapon Panes. Ninami Masong Pobadura. Niya pod si Ginalyn Lumuntad, Brother Ronilo Itang, Jeffrey Arrogante og Selmodam Flores. Niya mga nag-heart, niya sila si Elena Kimno, Ellen Bregoli, si Lane of Keria, si Bibi Jen Ramirez Gastador, niya si Melinda Elostrissimo Santillan, niya sad si Edwin Escario, niya si Gino Arcabal, nakiguban sa nato, niya po si Brother Basilio Notarion Jr., niya sad si Abner Dualio, si Nugent So Hilig Mitante, Edward Jenner Arias, niya po si P.O.T.O. Warren Kugal, si Warren May Hazelnut, niya sad si Virgilio Patindol Rivera, niya nakikuban sa natos Vinisa Belches de los Santos, ni asad si Banji Monges Labetania. So good evening Sister Banji o ba ni Brother Loloy dia inyong family ato ni Pastor Randy Suson. So good evening you Australia tanan diya gaminaw. May gabi inyo dada sa Australia. Kana bang inyong pag-view dere pag kuano sa mag video call? Walang gid mo kahibaw og giyon sa ninyo pagdasig nga among kinabuhi dere. Hope nga kining tanan dili gid di mahitabo nga mapaksi sa ato nga kinabuhi o kasing-kasing. God bless ninyo tanan diha sa Australia. Kiniasad si Shirley Fuentes Alconten. Okay, mao ni ato nakita mga higala ni apod si ni pagiminsay si Lane ato ning basahon. Tanaw na to ang pikas nga screen. Okay, niya si Marlon Federicos na his heart nga iyang gisend niya. Okay, niya sad si Jard Espelita Alcordo, mayong gabi sa tanan. O niya Sister Merlin Biderder, mayong gabi mga brad og sa tanang naminaw karon. God bless. So God bless also Sister Merlin. Niya ato ning tan-awon mga higala ang mga mensahe nga atong nakita dinhi. Niya tong cellphone. Bradley, wala siguro na karid sa Mateo 5:17. Gikan ni kang Brad Porting igot sa kumbado. Bagay, sumayng gabi ni Brother Porting oban siyong family. Niya ni pagi atong tanawon ni apod si Brother Frido Sarsaliho. Something's missing may Brother Frido, pero niya ang atong nakita ni
nga Kristiyanos wa ka malipong texter lakaw nga ris na ilon kay tudloan tikaw sa Biblia from Prido Sarsalejo. So may gabi na Brad Prido. Brother Libby, di dagid po ko kalimot nga naka-schedule ko as a nakakita speaker din mo. dito sa Tagasa, no? Oh. Sa Tagasa. Nagkaila Hindi, siya, no? Nagkaila gid ni, hindi siya sa ako, wala ko kaila, pero lupay gid ko ni Brad Fredo isya. Brad, dusin ako katuig nga kuan, nagpaminawan sa inyong programa. Oh, before you landa, God. Oh, inko, nindot ko kinsa ganito ka isya nga si Fredo Sarsaliho ko, yes, nakadungog na ko sa imo. Siya nag-Bible study, nag-uguron. Kanya, salamat gyud intaon nga nabautismuhan ka na Brother Fredo. Dili lalim ng gidugayon ng 12 katuig. Kay ang uban full man gyud 12 katuig ug paminaw sa itong programa. Mana nga, niya mga tuiga ba dyan, matawag siya og invisible Adventist. Yes, Tungod kay pagkadungog niya sa mensahe, bantay siya si kupahulin, rin silang balay. O niya mga pagkaon, iyang gilikayan ang gidili, so nagkinabuhi na siya kinabuhi sa Seventh-day Adventist. Gani naunhan siya, mahay siya nga nauna si Brother Johnny noon. Plus nga nagkaabot gapon. karon- Si Brother Johnny Alburo. Dito mga- sa Miss Tagasa ni Brother Alburo, kanana ang magkakita o niya malipay tang bawat simbahan nga atong maadtuan na ay mga tao nga isulti sa ato, mo presentar sa ato nga nabautismuhan ra gyud ni sa inyong programa. Napag inahan og anak dito nga tigpaminaw sa nato katong atong to picture sa panahon silang bautismo. Yes. Okay, ni ay kompleto nga text ni Brother Fredo. Texter, magtuon gani ka sa Biblia, ablihi ang imong nahuna og kasing-kasing. Aron dili ka masupalpal, kusog kang moangkon nga kamong mga born again, maoy husto nga Kristiyanos. Wa ka malipong texter, lakaw nga ri sa nailon kay tudloan ti ka sa Biblia from Fredo Sarsalejo. Iyaning tampo kaganihang buntag kay Sorry lang again, yun, Brother mato. Bebe, wa ko karoy kay ang taga CTO min nakahatag sad ko sa ila og time. Kay ganina mo tong wa jugo kaari niya talagsaon ra mapuna nga murag naa na sila sa taas-taas ba nga level sa komunidad unya makahatag ta sa ilaha og time kay kuan sila pila ni kadbuk diya sa opisina apil lang HR. So mampay ma, you are highly appreciated, no? Salamat. Okay, ni Apoy minsay ni Philly Desor. Good PM, Kuya Libby, Berjon, og sa tanan diha sa stasyon. Og sa tanang naminaw karon pakigreet lang ko kuya ni Wilfredo Desor, akong bana. Ni John Ray og Aljon, salamat naminaw mi karon. Salamat, Sa no? kuan ni Dolores Ormot. Dolores. Nabasan ni silang pamilya di sa atong programa. Salamat Master Pili sa inyong nga pagpaminaw kanuna itong programa. Ato dining avid listener niya, Yes. isangpot yun sa pag-decide, sa pag-alaga. Oh sa yes, Ginoo. kay ang pulong sa Dios gamhanan hait pas espada mo sila. Bisingit na ko ni atong bisita ron for the first time niya si Dong Roger de los Santos. Ato ni Bible studyhan before ni apod ang iyang misis Divinisa Belches de los Santos. Kita'y nag-Bible study ng tuman gid among hisgot nga mo bisita sila dire from Tambungon unya ato sa nisad avid listener gyud dinhi sa ato nga program og tinuod ba to sis nga ang imong background Mormons sa una? Yes, Mormons ni siya, no? Salamat gid kaayo nga ang Dios nagakabig og mga tao gikan sa nagkalain-laing mga panon. Kino ni ato rin basaw ng pikas nga screen ni as Gloria Ferrer sa Toledo City ni. Good evening mga brad. Gatanaw kami kauban ni Elia Chapet. Okay, salamat sis. Abi magid na kog tuan na kas Canada oy kay nahilom ka magkadali dinhi sa atong programa. So God bless you tanan dia. Okay, maadto ta sa Brother John kay medyo taas-taas ng panahon sa ato nga pagpangumusta siguro basig na ani sila i-great po. Okay, doon na mo i-great day. Alam sa kuan hanginom. Tagaan panahon mo nakabisita mo basig na amo i-great.
O guwa paron ma unprepared mo karon, next time kay ato ning isabutan jud. Naman yung pangumustahon dito sa Nailon, ito sa Tambungon, inyong Masig mga na mo itong mustahon. Okay. kaigsunan. Sa next time na lang gid siguro, pero mo advise ko nga ari mo Domingos buntag kay 2 hours unya taas ta og oras, ha? Okay. Thank you so much sa inyong pagbisita. Okay, Brother Libby. Okay, balik ang panahon ni mo, Brother John. Okay, ato ning basahon magkaigsunan na dugay-dugay na ning pangutana. Maayong gabi kaninyo, sir. Kaming mga Katoliko, amo man pud na nga pagtuo nga ang tao human siya mamatay moadto na sa langit. Aron moipon na sa atong makagagahon. Ayaw lang ninyo og hilabti kay amo ama na nga pagtuo respetuhay lang ta. Salamat sir si Ramon Tura ni Salite. Okay, daghang kayong salamat Brother Ramon Tura. Salamat nga imo ning gipangutana. Akong balikan ha. Maayong gabi kaninyo sir. May gabi kaninyo sir. Kaming mga Katoliko amo man pud na nga pagtuo nga ang tao human siya mamatay moadto na sa langit aron moipon na sa atong makagagahon. Ayaw lang ninyo og hilabti kay amo ama na nga pagtuo respetuhay lang ta. Salamat sir si Ramon Tura ni Salite. Okay, Brother Ramon Tura, ako lang salamat kayo anha pero ako lang ning i-correct. Wala magyud sad hinuon sad tingali gyud minang hilabot og unsay inyong pagtuo. Tungod kay kini nga programa inyong nahibaluan nga based on the Bible ni. Kung inyo man na nga pagtuo, padayon mo anang inyong pagtuo pero salamat nga naminaw mo sa ato nga programa. Ang atong programa dili na mo tolerate sa mga gipasabot dinhi sa Biblia. Pero palihog huna-huna apod kung unsa magyay insakto. Kay kini nga programa Bible based man eh. Ug nagtuo mo nga ang tao human siya mamatay muadto na sa langit kay muipon sa atong labaw nga makagagahom inyo man na nga pagtuo. Pero gipaabot man ni dinhi sa atong programa sa kahanginan tugutoy lang gyud sad pud ninyo nga amo ning ipasabot kining mga bahina. Kinibang pagtuha nga inig kamatay sa tao ang tao kinini ang muadto na sa langit gipaboran ba ni nahaom ba ni sa gipasabot sa Biblia? Klaro, wala. Ang ikaduhang Timoteo 3:16 nagyon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So dili gyud ka makaduha-duha sa mga butang nga gipasabot sa Biblia kay ang balaang kasulatan matud pa gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Karon gitudlo ba sa Dios dinhis balaang kasulatan nga ang tawo mamatay moadto na sa langit? Kung atong tan-awon gyud no, ang hinungdan sa kamatayon mao ang sala sumala sa Roma 5:12. Nga ang hinungdan sa kamatayon mao ang sala. Pero sa diha nga ang tawo mamatay, giuyunan ba gyud ni sa Biblia ingon nga mao gitudlo sa Dios nga ikamatay moadto na sa langit? Pamati iragon ninyo sa diha nga nakasala si Adan ug si Iba dito sa tanaman sa Eden. Din ang gisultis Ginoo sa pinadaya sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 19 giingon dinhi sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta. Timani ha na kanana ang Brother Ramon Tura hangtod mopauli ka sa yuta. Tungod kay gikan niini gikuha ikaw kay abog ka ug sa abog ikaw mopauli. Klaro gyud ni ang ipasabot sa Biblia, dili ni pagpanghilabot sa inyong pagtuo, Brother Ramon. Wa mi manghilabot, igo ra gyud mi nagpasabot. Timaning nga ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ug mauni ang gitudlo sa Dios dinis bala ang kasulatan may tungod sa tao ug mamatay nga dili gyud tinuod kanang pagtuuha ug hunahuna nga igkamatay muadto na sa langit kay muipon sa iyang sa atong labawng makagagahom.
Tungod kay dinhi gisulti nga sa abog man ang tao gikuha, sa abog sad siya mupauli. Unya pamatii og dugang pa ang gisulti sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20, ingon niini ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit, ang tanan gikan sa abog ug ang tanan mupauli sa pagkaabog pag-usab. Timan ikining mga butang nga Brother Ramon Tura uban sa tanang naminaw nga ang tao human siya mamatay, dili siya moadto sa langit aron muipon sa iyang amahan atong labaw makagagahom, kundi mubalik siya didto sa abog sa yuta. Tandaan nato na ug angay mong mahibalo, angay mong masayod nga walay patay nga pundokon o dadon sa Dios didto sa langit, kundi ang tanan buhay. Dili mahitabo nga ang langit himuon ka ng dumping site sa mga taong patay. Wala na isultis Biblia. Kung atong hinumduman, sumala sa Juan Kapitulo 14, versikulo 1 ngadto sa 3, nagingon, kinahanglan na dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, duna didto'y daghan nga mga puloy-anan. Kung dili pa mo ingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug lunaalang kaninyo, nga kung makaadto na gani ako ug makaandam ug lunaalang kaninyo, moanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako ato usab kamo. Malinaw ang kahigayunan nga maangkon sa tao sa mga nangalagad sa Ginoo makaadto og langit ay na niya madawat sa panahon nga mobalik na si Kristo, kay si Kristo moanhi aron pagkuha kay papuy-on ni anang puloy-anan nga iyang gisulti. Busa dili ta maghuna-huna nga ang tao human mamatay moadto na og langit, kay si Kristo moanhi aron pagkuha unya dadon didto. Pamatira gud ninyo ang sa diha nga si Kristo kanini ang mikaya balik sa langit. Sumala sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto sa Buhat 1:8, gisgutan sa Buhat 1:8 ngadto sa 11, nagingon, apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. Muna iyang gipamulong sa iyahang mga tinun-an. Unya nagingon dinhi, og kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem og sa tibok Judea, Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa ang mga apostoles gipangsugo sa pagpangwali ug unya ang mga taong mudawat sa pulong sa Dios, sila ang magasaksi dili lamang sa ilang dapit kundi ngadto sa tibok naong sa yuta. Mauna nga bisan asa kang suuka sa kalibutan, dunagay mga taong nagapangalagad sa Ginoo, kay dunay magsaksi mahitungod kang Kristo. Unya nagingon sa 9, ug sa nakasulti na siya niini, samtang na nagtan-aw sila na isa siya sa kitasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Ug samtang na nagtutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas, tan-awa nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi, ug niingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi ug nagatutok sa langit? Kining maong Jesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra unya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Busa sa pagbalik ni Kristo, dili kay nimbalik siya sa hilom nga wa lang mamatigdi, kay matud pa sa iyang pagbalik sama sa iyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Mubalik si Kristo. Nganong mubalik man siya? Tungod kay iyang kuhaon ang mga matarong dadon didto sa langit. Kung imong basahon ang pinadayag 1:7 nga sa pagbalik ni Kristo, naa siya ibabaw sa mga panganod
ug makita siya sa tanang mga mata. Meaning, masaksihan sa tibuok nga kalibutan ang pagbalik ni Kristo. Sa laktod pagkasulti, in short, dili kay idungog-dungog, dili kay isulti-sulti, dili kay iwali-wali ang Kristo nga naa na naabot na. Nganuman, makita siya sa tanang mga mata kay naalaman sa ibabaw sa mga panganod. Di siya motunom ninyo taas, sumala sa Pinadayag 1:7. Kung imong tan-aon ang unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 16, nagsulti kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Timan-i Brother Ramon uban sa nang naminaw, dili mahitabo nga nauyunan sa Dios kanang pagtuong ikamatay sa tao muadto na sa langit. Kay sa atong gibasa sa pagbalik ni Kristo, dili siya mag-inusara, naa siya ibabaw sa mga panganod, uban ang tanang mga manulunda pinaagi sa pagtunog sa trumpeta, matud pa dinhi og unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Karon, kung tinuod man kanang pagtuo ngay kamatay sa tao muadto na sa langit, makig-uban dito sa kiliran sa amahan makagagahom, ngano nga ang mga patay na mangon paman panahon sa pagbalik ni Kristo. Kini ang kamaturan nga gitudlo sa Dios, kay ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Brother Ramon, ang imong nadungog ug nabati uban sa tanang naminaw karon, dili ni mga tinumo-tumo, dili ni kung sa hilunggo pa dago-dago. Ngano man kamaturan kini, kay ang Juan 17:17 nagnon balaan na sila pinagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa ang inyong gipamatian karon pulong sa Dios og kini kamatuoran. Nga kung ato ganing basahon pa ang Juan 5:28-29 nagingon, ayaw kamo kahibulong nini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Timani ang tanan nga lubong mga patay na, og unya ang nagbuhat og maayo managpanggula ngadtos kinabuhi, og ang nagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. Brother Ramon, napakatinaw og napakaklaro gyud sa kamaturan ang pulong sa Dios. Timan-i ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So gitudlo dinhi sa balaang kasulatan, busa kining inyong gipamati karon, mga gitudlo kini nga mga butang sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Ay sa pagbalik ni Kristo, mga buhi ang mga nangamatay manggula dias ilang mga lubnganan. Kung tinuod ka ng pagtuwa nga moadto na sa langit human mamatay, kinsa pa may mangguwa dias ilang mga lubnganan? Kinsa pa man unya ang pagabanhaw ni Kristo? Kini nagpasabot og nagpaila nga walay patay nga pagadadon dito sa langit, kundili ang tanan buhay sa pagbalik ni Kristo, iyang pagabanhaon pag-una ang mga matarong ay panyadad dito sa inyong harian sa langit. Kung atong basahon sa Unang Korinto Kapitulo 15 versikulo Unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 50 paingon sa 53 nagingon, aniya karon isulti ko kanyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Sa pagbalik ni Kristo, dili ang tanan patay, apan ang tanan mausab. Nagingon, sa kalit sa usa ka pagpamilok, tanawan nyo sa English version, nagingon, the twinkling of an eye. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagkapatunggon og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madulot og kita mga usab. Ang naabtang buhi di na to mamatay pa paanabtan sa pagbalik ni Kristo, kundi ang tanan mausab. Tanawa, kung saon ni Kristo ang mga patay, iyang pagabanhawon usa pa kining mga buta nga may tabo nga moadtog langit. Kinsa man ning buhi, kinsa man ni banhaw atong mga nangamatay, nga tuwa naman kadi ay dito sa langit human sila namatay. Brother Ramon, ito na, kung sa Tagalog pa, ito na ang tamang pagkakataon na ating didilatin ang ating mga mata. Huwag nating pikitin ang ating mga mata
sa katotohanan, Brother Ramon, uban sa tanang naminaw karon. Unya padayon na tog basa nagingon kay kining lawas nga madulot ra pagainisan unyag dili na madulot o kining lawas nga mamatay ra pagainisan unyag dili na mamatay. Timan Brother Ramon, kanus kini mahitabo sa panahon nga mobalik na unya ang atong Ginoong Hesukristo. Human katagae ang tao sa lawas nga di na madulot o di na mamatay, ingon niini ang gisulti, Brother Ramon, uban sa tanang naminaw. Pinadayag Kapitulo 11 versikulo 12, unya nadungog nilang usa ka matgusog nga tingog nga nag-ingon kanila saka kamungari ug ang ilang mga kaaway nga nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod. Wow na wow! Sa pagbalik ni Kristo, ang mga mataro nga nabtang buhi, dili na sila mga matay, pero mausab na lang sila gikan sa may kamatayon ug maduluton nga lawas painguna ngadto sa wa nay kamatayon. Og ang mga patay ibalik ni Kristo, iyang pagabanhon tagaan sa lawas nga dili na madulot og dili na mamatay. Brother Ramon, uban sa tanang naminaw karon, mao kini ang kamatuoran nga angay nato nga hunaon, angay unta natong dapigan, angay natong dawaton. Ayaw kalimot nga gipasalig dinhi nga ang pulong sa Dios magatudlo nato sa kaluwasan. Nunang sa Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa nagingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaagop, tanawa, ug dawatan ninyo sa kaagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tinani, dawatan niyo sa kaagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Dios nga inyong gipamati karon, kamaturan og pulong sa Dios, dawata kay mato pa arang makaluwas sa inyong mga kalag. Mabuhay ka, Brother Ramon, uban sa tanang naminaw, ang kamaturan nag-abot sa inyong mga dalunggan. Si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpasabot sa nakasabot na ninyong mga una-una, maghatag dugang pa nga pagpatinaw sa natinawan na ninyo nga mga una-una. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ato sa ning basahon no kining pipila ka mga mensahe. Okay, ato ning tan-awon niya si Borel Vorel Langido. Mayong gabi Kuya John ug Kuya Libby, naminaw mi karon dinhi sa Abuyog Liti. Kauban sa akong pamilya og si Mami Dayang Flores. So good evening Dong Borel no, naade ka diha sa Abuyog Leyte. Salamat sa imong pagpakiguban o paglantaw karon gabi una. Ani ato ning basaw may gala kining nahidpuno nga nagtan-aw karon kini si Lane of Keria, si Ridals Onisulog, anya niya sad si Daryl Pelones, anya ato pong nakita si okay, ato ni tanaw ni mga nag-like niya si Jacqueline Robas, Gerson Jimenez, Danny LP, niya po si Jex Somalinog, niya po si Ginalyn Lumuntad, Ninami Masong Pubadura, niya po si Engineer Ernie Katayas, Riselda Panis, ihapon Panis. Okay, mao ni mga nakita nato nga naglantaw nakig-uban sa atong tulumanon karon nga gabi. So madto ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana niya gihisgot siya nga nihangyo siya nga ay labing hilabte kay ang ilang pagtuo Badurson, ang ilang pagtuo nga ang patay madto gid og langit. Yang gusto niya di hilabtan, wa ba binimang hilabot higala nga mo lang nagtubag lamis pangutana. Kay ang pangutana gud nga mudangat din sa programa, amo nang gipasaligan nga ang mga tubag atong ibasis Biblia kay based on the Bible. Tungod kay ang Biblia para magud nato ni tanan, dili kay para lang sa SDA ang Biblia, kundi para sa Catholic, mga born again o uban pang mga katawhan sa kalibutan. Kay ang Biblia pulong sa Ginoo para nato ning tanan. So mga pangutana nga midangat dinhi
di na ingon higala nga antubag naghilabot ninyo. Kung dili naghatag lang nato nag-informasyon kasayuran kung unsay naas Biblia kay ang Biblia mo man sukdanan. Manang atong pagtulunan nga mudangat dinhi ato nang sukdon sa Biblia og gisuportahan ba na sa Biblia kung unsay naas Bible. Igo lang may mapahayag kung unsay naas Bible og kita na magtimbang-timbang mosunod batas pulong sa Dios o mosupat mo. Kaya nag-alagad ta Ginoo kunuhay unya magsupat ta kahimutan ka tas Ginoo nga nag-alagad ta niya unya ang atong gituhuan, ang atong gitudlo o gipangtuman mga pagtulunan nga kasumpaki sa gitudlo Dios balaan na kasulatan. Kung ang inyong pagtuo nga ang patay to naglangit, amura ng tugmenteryo to langit, pero ang gitudlo sa Biblia higala ang taong mamatay naarag yun na sa lubnganan siya. Kaya maingon pa nga ang taong mamatay nga matarong malangit na siya, masumpaki na Dios Biblia. Dini sa atong mabasa higala sa Juan Kapitulo 11. Kadaghan maginato ni na basa kini nga istorya sa kinabuhi ni si Ginoong Hesus og si Lazaro nga iyang sod higala nga namatay si Lazaro. Aniya lagi atong lakturong istorya ning adtos Ginoong Dios kay iya magisultihan ang matulunan nga natulog Lazaro iyang pukaon. Pero ang gipasabot ni Ginoong Hesus sumala sa Juan 11:11-13 ang kamatayon ni Lazaro. Ang tinuod pagkasulti patay si Lazaro. Pero ang Ginoo nagtanaw si Lazaro natulog lang. Sakto to termino ang Dios nga tulog ang patay kay anytime siya mo tag-iyas kinabuhi mahimong iyang pukaon mo siya yung termino tulog. So pag-abot niya dito sa Betania gisugat siya ni Marta. Gaingon ang versikulo 21, pagkita ni Marta og ni Hesus miingon siya, Ginoo kung dinhi ka palang wala unta bamatay ang ako igsuon. O niya gaingon si Hesus, miingon si Hesus kaniya sa 23, mabanhaw ang imong isong gipasiligan Hesus kay natulog banhaw niyang pukaon, mabanhaw imong isong. Tanawang reaksyon ni Marta higala, mitubag si Marta na ingon sa 24 ni, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusan ng mga adlaw kung banhaw na mga patay. Tiyaw mo na, tanawa ang pagtuo sa unang Kristiyano mga higala. Nagtuo sila nga doon na di adlaw sa pagpamanhaw sa mga patay nga matarong. Kanusaan ang adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Banhawon ang mga matarong. Matay respond ni Marta po Ginoos nga mabanhaw ibig so ningos Marta nga nahibaw bitaw ko Ginoo nga mabanhaw na kong ison pero unya pa sa katapusang mga adlaw sa diyang banhaw ng mga patay. Ang gipasabot ang pagbalik ni ingon sige ang Sus nga mabanhaw niyo isuon kay ako may tag-iyas kinabuhi. Ako naghatag sa kinabuhi. Asa man yung isuon. Reklamo pa gani si Marta nga baho na siya kay upat na kaadlaw sa lubnganan. Pero yung adto mga Ginoos uban sa lang Marta o mga tumutuo ni ang gibat Ginoos sa 43. Upat na kaadlaw sa ito pa ang taglangit. O tinuod ng pagtulunan na ang taong mamatay kung matarong ito naglangit. Pero atong tanahon si Lazaro kay usam ni kataong matarong. Dahil ang 43 human niyang sulto nini misinggit siya Lazaro gawas mo rin doon na katulong Ginoos dito sa bulog na Lazaro niingon ang tos Ginoos Lazaro ambak ngari. Wa man mingong ambak ngari. Ang gitawag Ginoos Lazaro guwa ngari. Pagguwaon ni Ginoos Lazaro gikan silang gilubngan. Nagpamatuod ni higala
nga ang taong patay natulog diha sa abog sa yuta. Naa sa abog sa yuta, wa pa matug langit. Naghuwat pa na higala sa adlaw sa pagpamanhaw. Kanusa ng adlaw sa pagbalik ni Kristo. Nito po sa unang Korinto 15, o niya, sa versikulo 23, ang mabasa mo ni, may iya nga panahon ang pagkabanhaw. Ang una gayod nga nabanhaw mao si Kristo. Pagkahuma mao si Kristo. Pagbalik niya din ang iyang mga katawhan banhawon kanusa inig. Ug kita na mga po, nag-o, ang panahon nga ilang. Nagpaabot sa pagbalik ni Kristo. Gani, sa dihang mamataro dalos langit na, pagbalik ni Kristo. Ang mga dautan higala mag-count og usa ka libo ka tuig. Human sa usa ka libo ka tuig, ang tanan nga nangamatay ang dautan pagabanhaw na sab sa Ginoo. Muni ato mabasa dinhi sa 28:29 sa 1:5, ayaw katingalan nini kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa kong tingog og manggawa sila sa ilang lubnganan. Ang mga maayong binuhatan, banhaw, nagatagag kinabuhi gaway katapusan. Og ang mga dautan, binuhatan, banhaw, usab, og pagasilutan. Maun higala, duha ka klaseng pagkabanhaw, ang first resurrection, alang sa matarong, ang second resurrection, alang sa mga dautan, banhaw ng mga dautan, aron patyon sa paghimpit, tapuson ng atong tulumanon, niya ang atong tinisong. Mga higala, mag-angko kita, mahigugmaon o dalampanan namo nga Diyos nga naa ka sa tronos kita sa mga langit.